Madayaw nga adlaw sa tanang Dabawenyo. Hilabi na sa ato mga higala sa unang distrito. Aniya na pod ang inyong programa isip pagpadayon sa among pinasingkasig nga panerbisyo publiko. Sulod sa usa ka oras among hatod kaninyo ang mga butang nga angay ninyong masayran, mga impormasyon, maayong balita, drama ug makalingaw nga storya sa inyong tagsa-tagsang mga komunidad. Kini si Atty. Carlo Nograles, magkuyog-kuyog kita sa pagbisita sa inyong barangay aron masayran nato ang pagbago sa inyong kinabuhi. Ug kini sa Ching Amor nagatuo nga walay pili ang programa nga progresibo tungod og alang kaninyo. Busa tan-awa kung giunsa ni tandog kaninyo ang Kongreso sa Barangay. Barangay 1-A ang nag-una sa listahan sa mga barangay dinhi sa atong dakbayan. Asa ka kini? Dunggan namo, ila-ilahon ta ang Barangay of the Week. With a land area nga dili molampas sa 12 hektarya, ang Barangay 1-A poblasyon ang usa sa pinakagamay nga barangay sa dakbayan. Gibahin sa 7 ka purok ang tibok barangay nga sa pagkakaroon adunay kapin 4,300 nga mga lumulupyo. Pero bisan pa man sa gikamayon sa ilang lugar, ang mga residente dinhi sa 1-A poblasyon dili magpaulahi nga ipasigarbo ang gagmay ug simpleng mga butang na dinhi lang sa ilang barangay makitaan. Dali lang tultulan ang Barangay 1-A kay kini nahimutang sa sentro mismo sa syudad. Dinhi sa dalang A. Pichon o mas nailhan sa ngalan nga Magallanes Street ang utlanan sa barangay. Samtang ang Davao River mibabag sa west, ang dalang Rep. Suazon sa south ug Barangay 2-A sa north. Naimutang sa barangay ang usa ka daycare center. Aduna pod duha ka pampubliko na tulungaan, ang Bolton Elementary School ug ang Magallanes Elementary School nga gitukod niadto pang 1949. Ug sa dili magdugay, misunod niini ang pagpatindog sa Valencia Compound niadtong tuig 1955. Ingon man ang pagpatindog usab sa Bolton Ice Plant sa tuig 1958. Ug labaw sa tanan, anaa nahimutang niining barangay ang National Irrigation Administration Office, usa ka ahensya sa gobyerno, ug kini gisugtang pag-abli niadtong tuig 1961. Dako na ang kabaguhan sa Barangay 1-A, sukad nga gipanguluhan kini sa pinakaunang kapitan, Pacifico Arcenas niadtong tuig 1972. Misunod si Manuel Alicaway niadtong 1986 to 1989. Ikatulo si Samson Saison 1989 to 1994. Ug ikaupat si Barangay Kapitan Benjamin Manggubat nga adunay pinakadugang nga termino nilingkod niadtong 1994 ug nahuman tuig 2005. Kana estudyante pa ko diri sa UM, nag-board man ko dinhi sa Bolton Ice Plant. So hantod na minyo ko kay nagkita mi sa akong misis diri pod sa Bolton Ice Plant. So hantod karon, diya nagpabili lang gyapon ko diri. Saysay nila nga maski kaniadto kasagaran sa mga lumulupyo dinhi kay mga estudyante nga nagtungha sa University of Mindanao ug Rizal Memorial Colleges. Sa among pagbisita sa Barangay 1-A, among napamatud-an nga hilom ug malinawon ang maong barangay. Pinaagi kini sa tabang sa 15 ka mga barangay tanod ug pinaagi usab kang Barangay Kapitan Elpidio Alicaway, kauban sa iyang mga maabtik nga mga barangay kagawad. Since 1978 kami dire. Tas maayo man diri sa among barangay kay mga silingan, mga buutan, dool sa simbahan, dool sa palengke, ug among mga barangay leaders, mga maayong kon nga tawo. Walay mga gubot, malinawon. Maski mo uli kang tuwang gabi diri, way problema. Sa paglabay sa mga tuig, nakasinati ang mga lumulupyo sa Barangay 1-A ug pagbaha. Kini tungod kay haduol man sila sa Davao River, ang pinakatakong suba sa syudad. Dili sila makadali-dali ug labang sa pikas tabok kaniadto. Mao nga pag-abot sa tuig 1970, gipatindog ang Bolton Bridge. Ang Barangay Hall giablihan niadtong tuig 1994. Aspalto na usab ang ilang main road sukad pa niadtong tuig 1995. Ug labaw sa tanan, anaa nahimutang kanila ang usa sa inilang hotel dinhi sa Dakbayan, ang Grand Mensen Hotel. Dinhi pud makitaan ang Bernardo Medical Clinic, ang LM Metalcraft
Davao First Millennium ug ang PR Ninte Metals. Ug kung inyong gipangita ang library hub sa Department of Education, dinhi pud na makit-an sa Barangay 1-A Poblasyon. Ug usa kami mibiya sa lugar, gisaysay sa amo sa mga lumulupyo kung nganong gipili nila nga mupuyo dinhi sa Barangay 1-A. Lipay gyud. Kay doon lang sa simbahan, sama sa akong ginsan niya, doon simbahan, doon sa palengke. Unya ang mga tao dere warag dili gyud nga palaaway gani. Mga maayo pod. Sa peace and order, dili man kayo problema dire kay dool man ko sa istasyon sa San Pedro. Peaceful gyud ni sa kanunay. Wala gyud samok. Diri ko nagdako. Dool man gud diri og syudad wanay di na ka magpasahe ba. Ligawas nimo. Natanan. Sa among pagbalik, dunggon ta ang mga butang nga nagpahlipay sa atong higala nga si Joanna, dinhi sa atong Okay Ka. Mayang adlaw ug welcome sa usa na pod ka episode sa atong programang Tatak K. Karong adlaw atong i-feature ang paghatag nato og mga wheelchair sa mga indigent patients nato dinhi sa First District sa Davao City. Kining proyekto sakop lang gihapon sa Oplan Kalusugan program ni Speaker Boy Nograles din nagahatag kita og mga wheelchairs para sa mga indigent patients nato. Malipay jud ko og dako kay na siyang tabang kay di ba basta-basta makapalit inana kay mahal bayan na siya. Mao kini ang ika-unom na nato nga batch na paghatag og wheelchairs. Kuang sumatotal 90 ka wheelchairs na atong nahatag sa nakilaing mga recipients nato dinhi sa First District sa Davao City. Daghang kaayong salamat kang Congressman kang Speaker Boy Nograles ug kang Attorney Carl Nograles ug sa iyang mga staff tungod sa tabang ug gihatag niyang wheelchair. Tumawag ka to naglangkob sa atong programa. Kini sa Tony Carlo Nograles, magkita-kita na punta. Sunod semana din hilang sa Tatak K. Kung sa miaging episode sa KSB naminaw kita sa pagdasig sa usa ka estudyante, mapadayon lang ang iyang pagtuon. Karong semana, usa na pud ka scholar ang atong maila-ila, apan siya mo graduate tay na. Ang iyang happy story dinhi lang sa Okay Ka. Gumikan sa padayon nga pagtaas sa matrikula, tapugos ang kadaghanang magtutungha sa mga pribadong kolehiyo o mga universities nga muundang o di kaha mo bali na lang sa mga pampubling tulunghaan. Hinungdan sa paghunhod sa ihap sa mga magtutungha. Ug wala maluwas ang mga state colleges o universities sa susamang kasinatian. Dili lang kay sila ang nag-atubang sa pagtaas sa ilang mga bayronon. Ana usab ang hulga nga sila ipamaligya sa mga pribadong institusyon. Kini nga mga butang nagtuklod sa atong mga magtutungha nga mubiya na lang sa kolehiyo. Apan ang mas pait nga panghitabo, ang dili man lang mahatagan og higayon nga makatungtong sa college ang atong mga kabatan-unan. Sa statistics, sa 5 nga misulod unta og first year college, 4 lang ka estudyante ang nakahuman sa high school. Ug sa 4, 2 lang ang mipadayon sa kolehiyo. Usa si Joanna Ortaliz sa libuan nga migraduar sa high school ni atong 2005. Milabay ang 4 ka tuig, si Joanna karon ana-ana sa iyang ulahing semester sa kolehiyo. Sa pipila ka bulan, siya mopaso na aron dawaton ng iyang diploma sa kurso nga edukasyon.